Hi guys, don't want to go here. Nagluto akong asawa ganina og kanang kuan. Kining atay sa manok. Nakoy naunaan nga prank. Ato siyang patilawon siyang niluto. Pero putangan na to. No! Tit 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 tit. Daming sili. Sarap po. Tangan na tugunod para digit. Tangan to ini. Masih unod para digit pa. Siyang atuon nito ngayon na ito mag-vlog. I-vlog na ito yung giluto na atay sa manok. Ngayon na ito ang lami siyang luto. Patilawan ko siya ito. Tapos siyang imakon na manghana siya. Babe! Asa? Coba tengok. Vlog to ba? Guys, mag-vlog kami. Ay, mag-vlog. I-vlog na tutungkuan mo ba? Iluto. Ano ito kong iluto? Saan yung iluto? Sa atay sa manok? Oo, alangan na mag-atay sa tao. Nga atay sa manok man to. Ako na ito tapag sugod o vlog. Ay, ito na iunin mong kon. Ay, sa... Naluto naman to. Saan pa man to na pag-vlog? Tama na. Ay, dili. Kaya pa to. Ay, yan na lang oh. Ino lang. Hi guys. Nagluto mi og kuan, nagluto ko og kuan, di ba? Kaon ako sa ako ang kuan. Ko na bala na. Pakita rin na to. Talawan na to. Nga paghuman. Ang itatag sumpay paghuman. Kata. Ta. Hindi. Sa mukha ng artista tao eh. Hindi. Tapos kunwari,
Kunay. Butangan daw nimo pero nabutangan naman ako daan mo kuan gud. Kunwari lang butangan nimo ni. Yeah. See. Hi guys, nagluto rin katay sa manok. Ito na, wala si. Kakawad lagi ka na. Go. Hi guys, nagluto day ko og atay sa manok para suda na mo para paniud to. Asa mo? Ay, suba. Okay. Artist na kita mo sa akin. Sige. Hi guys, nagluto day ko og atay sa manok para suda na mo ba para paniud to. Nadiri sa amuang kusina. Ipakita. Ay, lasa na ilang tinakon. Ipakita. Ayaw na. Pakita. Wow. Mo ni ako ang giluto nga atay sa manok para suda na mo para paniud to. Si kunwari, ibutangan mo. Kunwari lang, i-edit lang na ito kasi. 1, 2, go. Kasi ako ang butang. Kunwari, ibutangan mo na. Bro, ay lang gagawin. Kunwari lang. Okay na. Kaya to. Og Okay, kutawa kunwari. Ito, niluulat ka na. Sige. So, ano ni guys? Istorya po. okay, mao na ni guys ang akong giluto nga atay sa manok. Tapos, sige, dalawi. Og atong tilawan kung usay lasa ani. Kung lami ba ni or Op. Sige. No! Sige, parang nga dili man ni mga kontempla ganina. Ano na lasa na eh? Aslam unya pating halanga. Nga kalami ato kong giluto ganina nga makalimot magay kasi mong pangalan og makatilaw kasi kong giluto nya tinipatay naman ni Aslam. Ikaw nagluto na, buwing mo duro ka? Buing. It's a prank! Pero Aslom, tingala naman tayo nahalang na di Aslom. Mo, mangguro ka? It's a prank! O ya, sa lasa. Lasa pa igit ang kana. Nga parteng halanga Aslom ah. Ang kan. Oh, di ba? It's a prank! Sige, istorya mo. Sige, istorya nga. Matingala raman ta nga nung parte na ng Aslom maghalanga nga kalami man ato sa giluto. Makalimot ang gani kasi mong pangalan ug makatilaw ka sa kong giluto. Sure din ha. It's a prank! Ibutangan naman ang magdemonsito si... Lami kaya? Lami? Aslom, halang! Prank, baby! It's a prank!